Uya na mo kung unsa man ka. Unsa man ka? Kita ka man in taon ning gipalabanan. Manghihilot pa natin sa dapat magkuan kay manghihilot. Hiloton na niya yung self. Uya sa in taon ning ana. Next. Tanawa. Next. Siyan mo na ba yun? Balot! Tanaw ko na Balot po niya, ma'am, sir! Pampalikon sa tuhod! Ay, Ay, balot, ma'am. Oh, balot, sir! Kanang, way, buwak. Anong ngita mo kagbuwak, sir? Kaya gusto mo libre? Kasi pagtuon mo, danghag. Walay buwak, ani, sir. Ay, magbuwak tag usa, ma'am. Waka ka nang malipong, sir. Kung di ka mapalit, ayun na lang, ato ko sanahan. Ay, kasi ginahagag. Kanang imuha akong bukon. Ako, kung ano ni mo ni Sugana sa palot na ko, sir. Diha na mo, ay, dari sa unahan eh. Nala may nagtapok. Basin mahalinan ko dire. Dari, sus. Dalag ko sa negosyo. Ay, sige. Ayo lang in taon ko. Ayo in taon ko first. Dili pa man akong asawa, tanaw. Kini po daw gatungok na, mura nang naigan og Yan mo nga lang ninyo nga mahilo tara man ang tago. dali na. Magpuntahan na lang ng gusto. Makasukol lang ko ron. Grabe na, imong bana pa ka. Ayo lang ikabog sa. Dili man. Apoy na kaya ko palalat. Ikaw. Mura nakapahuway naman ka. Kumbaga na to ka dila Ikaw na lang. Di ko balot. Pampalikon sa tuhod. Sir, balot sir. Pampalikon sa tuhod. Tuhod. Ayo na siya maligyae man oy. Ligo na kayo naman. Oh, sige. Kanilang mata na kita ang tulo. Oy kayo. Usalan. Kamu dia, ma'am. Iya, ikaw ma'am kuha na ka? Nakakaon na ka ng mabalot? Ano permanente, sir? Ay, permanente. Usa ko, maligya kaunan ako Ikaw daan. ha. Stipot lang sa kadya ha. Stipot lang sa kadya. Ma'am, luoy. Kini rin sa tikuan sa balot akong birahan. Uy, ano din tao? Ano din tao? Sir, buhi ko, sir, ha? Hindi na magbalot. Wako labot. Kung saan ang business niyo diha, buhi ko, sir. Huy! Ari ba? Di, lagi ko, sir. Dahil ako, tapos na sana sa'yo. Ay, no, no, libre ng buwak ng balot. Ala, dagang buing. Ay nabiga. Mars. Tanawa, Mars, oh. Gana na kaya na si Junior na po. Ikaw nga lang jud anak, Chris. Oo, saman di ay. Wala na. Chris, kantahan na diha. Dito ka na. Dali na. Lahat. Diha na magbana jud sa Na. Oh, naginaday mo banaday. Wala na tiang-tiangan na to. Si Day Chris. Apa si Saryo? Sige pa. Okay. Kada, tuwan. Agay! Tuwan, sige. Ano ba na uy? Sige, pagyan. Hala. Nabungkag ng pa yan. Hala. Ano ba na uy? Ay, balik-balikan. Si Chris, matagbaw mo na siguro. Si Chris, kasugakon. Matay si Chris. Si Chris, paro ka rin. Ay, malay makagawas ng buhi si Chris. Amo tuyo si Chris. Saryo! Okay na ka diha, Saryo! Ikitan mo to. Mars! Ako ba na, Mars? Kumusta na, Mars? Hoy, si Chris, may agay kumustahonin mo. Ako ba na may nag-agay? Ibana hambon ka na. Wa man tayo katagbawa ni mong bana. Ang luoy kay to, Chris. Chris, to. Inigawas ato. Batag makalakang pa to. Ayun sa black ko. Love! Kung anak ng isa kay mangan ko. Ari, sandali. Natagam. Tagam laki. Hindi pa Nakabawas ka din. Mars. Di nakabawas. Oh, nalaglag man kaniya. Mangan ko, Mars. Labo ka. Dili na lagi ko kay. Hindi, ano mo sa pili? Kuha na to, matagam ka. Wala matagam ka pag iluwan na kay ko. Kay. Pwede man kumusod gani ana tibok ako gani mga ibornan. Dali. Sige pa naman matagam ka. Dali.